So, my question is, kita nga SDA, wala daw ta magsunod sa sakto nga Sabat, kay nagsunod ta sa kalendar, which is based sa solar or nihinimo sa Pope. They claim that Bible Sabbath is based on lunisolar. Unsa man ang insakto nga kalendar o nganong nisunod man ta sa binuhat sa tao. Okay? For your information, wa ta nagsunod sa binuhat sa tao. Ang atong gisunod ang Biblia. Now, unsa man ning lunisolar? Kining word nga lunisolar, combination nga lunar og solar. Uy, aduna na may 5 minutos nga nabilin igsoon. Ato na lang ni paspasan, no? Nga ang ilang konsepto igsoon, i-summarize na lang nato. Ang ilang Sabat, matunong sa pizza 8, pizza 15, pizza 22, ug pizza 29. Tanan nga mabasa nimo pizza 8 dinis Biblia, Sabat na. Tanan nga mabasa nimo pizza 15 dinis Biblia, Sabat na. Ang tanan 22, Sabat na. So, tagaan tagag bersikulo nga dili na mao ang konsepto. Sayop na siya nga pangunahuna. Dalan taka sa usa ka bersikulo sa Numbers 33 verse 3, no? Mubo na magid atong panahon. 33 verse 3 nagingon ang balaang kasulatan. Og sila mingpanaw gikan sa Rameses sa nahaunang bulan sa 15 ka adlaw. 15. Bantay ako bitong giingon nga 8, 15, 22, 29 mo na ilang Sabat. So kini sa first month sa ika-15, okay? Ug ingon siya ni sa ika-10 og 5 ka adlaw sa nahunang bulan. Sa pagkaugma human sa Pasko, ang mga anak sa Israel na nagpanggula uban sa binayaw nga mga kamot at tubangan sa mata sa mga Ehiptohanon. Unsa ilang gibuhat igsuon? Verse 3. Verse 3. Og sila mingpanaw gikan sa Rameses sa ika-15th day sa first month. Ming panaw, unsa may panaw, nagbiyahe, unsa may biyahe, nang lakaw, uban ang mga dagambiyan ng mga kaptangan ng Israel. Remember sa Exodus chapter 12? Ay, abo sila 600,000 lalaki lang, wa pay labot babae ana, asawa, mga anak, ug ang mga mixed multitude. So meaning to si daghan silang balon. So hago ang ilang pagbiyahe. Remember, nay balao dinis balaang kasulatan nga likayan ang pagbiyahe. Mateo kapitulo 24. Versikulo 20. Sa ato pa, nasayop ang unahuna sa uban nga Sabat ni siya. Di siya Sabat, kay gitugutan sila sa Ginoo nga magbiyahe. Musugot ka ang Ginoo nga magbiyahe panahon Sabat. Atong tanawon, 24 versikulo 20 ningon. Pag-ampo kamo nga unta sa inyong pagpangagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlong igpahulay. Meaning to say, nagbiyahe sila, dala nila tanang kabtangan. Okay ra ka nagbiyahe ka nga nagsimba ka, wa kay dala nga kabtangan. Pero dinhi, daghang kayo. Pila, mga almost 3 million, more or less 3 million ka mga Hudyo. Nagbaklay, uban ang ilang kabtangan. Ika-15 ka adlaw, kini nagpamatuod nga ang ika-15 dili Sabat. Okay? Ang Sabat igsoon every 7th day. Tanawa ang Genesis kapitulo 2, 1 ngadto sa 3. Ika-7 nga adlaw. Unya sa ika-4 nga adlaw sa gibuhat ang adlaw ug bulan. Kung maghihap ka gikan sa ika-4 nga adlaw, namusubra na siya igsoon. Pero musubram kita sa oras kung ato ni siyang palabian igsoon, installment lang gihapon nato ang atong pagpasabot. Bueno, sunod lang sister nga sa imo nga pagpanawag, Sister Maliaw, sunod lang permi sa ato nga programa aron atong matagaan natug husay. Bueno, daghang salamat sa tanang nangutana, daghan nga nag-text og sa uban nga mga niya dinhi sa Facebook nga di naman tingali nato mabasa tungod sa kadaghan dinhi ni apay bag-o diri, no, si Kin Ladiguhon, no. So dinhi lamang sa istasyonan sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan sa among pinangga nga station manager Sir Janster Calibud ug usab sa among communication director sa Pastor Hisbon Buscato, kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga babuhi magamputa.